Patay si... Parang chip-chip ba ni bay? Saan ka ni diri? Dapat dili ko niya makitaan. Pre? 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 Uy! Sama ka? Usaw? Hanap po ka diri. Amang unsa-unsa mong tuyo na po diri. Ako diri ba? Yan ako'y pautang sa mga. Hey! Ako naman yung ofera ni mo nga wala ko'y kwarta. O ko'y kwarta pre. Bahala ka diri. Di ko. Barato naman kayo ni. Pakita na ko si mo ha. Pero 1.5 ang bulan na ni. Sabi? Wala yung kwarta lagi pre. Ipautang na lang sa lain. Basta ako ako'y kwarta diri Walo mo kung nakay kwarta ba? Kay bonus mo na itong December. Bonus? Sabay bonus. Wala na yung nabilin pre. Dili ko na pre. Tago na lang na kay. Natipid po ko karon. Nako dito si mga chika. Nakita kabalo ka nga menu. Dili ko na mo na ba? Dili lagi ko pre. Na dili ko pre. Bagong tuig na pre. Magbago na ko. Bahala ka diha. Dili ko. Sayang gay pre. Tira bang puti puti. Kabayad na punta na. Libre pa jud. Tinood? Lagi. Pila ka book na? Pastilan do ka pero dili ko pwede lagi pre kay sige na last naman Pre bantay sirado ko sa usawa pre. Last na lagi nito. Kuan ni ko tuuhin ang jugo. Salig na sa kuha ba. Bantay ka safety tani. Safety tani ha. Promise. Sige. Sabayan ta ka. Sabayan? Dili pre. Ikaw rin mo adto. Kasi ako rin mo adto. Binuang naman na. Uy, dili ko. Kadlok ako resa. Sama, pre. Dili lagi ko. Dili lagi ko lagi. Isog di mo sa una. Sa una raman to. Dili na ko. Mahadlok ko. Pre. Kung kini madala ni mo karong gabi tagaan di ka na 5K. 5K? Lagi. 5K. Bantay ka ha? Oo. Bantay ka. Sige, ihatag sa kong address mo sa pangalan na. Bro. Oh. Pitip dito pre. Sige. Ano na lang pre. Pag-ilis ako unyang gabi. Biradahan na to na unyang gabi. Sige. Pero ako ra minsan no. Ikaw ra mo adto. Sige na lang. Sige pre. Ay dali mo siya. 5K ni. Oh, lako na kay makita ko sa akong sawa. Ilang delikado. Sana? Classmate mi ni Sisi, te. Classmate mi ni Sisi. Mao ba? Lagun sa makadire. Naman kung may project sa Spilante. Project? Gabiing dako? Thesis namo. Sige, dayon. Sige te. Salamat. Sulod ko te ha. Nakulit sundong kaon ka? Salamat te. Busog pa ko humanaw kaon. Salamat. Hey! Naipan diri og Nutella kaon ba? Wala ko nagakaon og pan te. Nutella dili ko na miss. Salamat te. Busog jud kay ko te. Promise. Ayaw ka ulo po doy. Diyan sa kadlaan, nailis pa man sila Sisi. Sige te. Salamat te. Maggulat ra ko. Mama mura magmamaak. Balik na po doon. Bukan nyo Saan yung mga kagirong doon ang tarong aris? Kapay ko sa inyo, huwag tarong butan. Hindi ko gamitin ba kayo murang hait-hait? Oh no! Butang na rin ako ni Daan dali kay basig magamit ni Ron Todo. Patay yung kutsilyo. Gaya sa kong mga anak ko, nag-usap pa din na sila dira. Martilyo, kutsilyo. Mabali CCTV lang balay, kasi monsa ko ba? Wala. Patay. Kasaan dito kong mga anak ba? Gaya ito ng gawas. Se, Jamaica, baliw kong andam na sa mosquito kay katubo na ko ba? Nung ko papa, basta hindi na sila og ka ng muskitero magpasabot. Hindi na sila ganahan nga. Magtukay pa ko diri Kailangan na din ako muli. Ang damay si pare, ako pa yung isugo diri. Pangapisa, basi madugay pa ka ba? Te, wala ko ga pangapit eh. Taas akong sugar. Sige na, salamat. I know I may be young,
Naraman na ining duha o, kadugay ba? Ay, sabi, kung saan na dyan sa anak? Uy, day! Suta kayo po! Hindi yung sanila ay! Di na ako magdugay, day, te. Di na ako magdugay, te. Muli na puti, ha. Kay katubo na tayo. Bye-bye, day. Sige, salamat. Salamat na lang. Upa na lang, day, ha. Bye-bye. Bye-bye, te. Ah, bayot mo, di ay.